Welcome back again to my channel! Kumusta naman mo, friends? I hope okay ra mo tanan dinha sa tagsa-tagsa ninyo ka panimalay. Ilabi na karon sa nitabo nga pandemya sa tibuok kalibutan. Pero sige lang, magpadayon lang ta sa paghimo sa mga precautionary measures, regular hand washing, wearing mask, and physical distancing, ilabi na kung naa ta sa gawas. Og mahimo, magpadayon lang ta sa pag-stay at home. Dili sa ta manggawas, mugawas lang ta kung importante na gyud. Like mo palit og pagkaon og tambal kay para ra pud sa atoang safety, para maiwas ta sa COVID-19. And today, wala ko nakahimo og vlog because it's Saturday, and as we all know that God has given us the seventh day to honor and glorify Him. Makita kini sa Bible from the book of Exodus chapter 20 verse 8. It says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." So meaning, gitagaan ta sa Ginoo og adlaw nga igpapahulay para magbalaan kaniya. Magpasalamat ta niya sa tanang grasya nga nabubo sa matag usa kanato, sa maayong panglawas ug sa proteksyon nga iyang ginahatag permi kanato. Og sa nahitabo nato diri sa kalibutan, daghan man gyud ang nabalaka, pero dili lang ta mahadlok, friends. Magpabilin gihapon tang lig-on, salig ta sa Ginoo kay mas stronger man ang atoang Ginoo kaysa kaaway nato nga dili makita. Tabangan ta niya kay naa man siya promise nga dili ta niya pasagdan. Dili niya pasagdan ang iyang mga anak nga magaduol o magasampit kaniya. Basta naa lang tay pagtuo niya. So in return pod, dapat magsunod pod ta sa iyang mga sugo. But anyway, naghihimo kog video karon tungod kay magpasalamat ko nila ni Dingo, Happy Marino, Medyo Guapo, Aymilad TV, Jeanette Santos, ug sa tanan nga mga ni-suporta sa akoang channel. Thank you, thank you, thank you, guys. And mag-shout out diay ko ni John Rod Florida nga nasa Butuan. Pag-amping dinha dyan. Og shout out sab ni Juan Sumaylo nga nasa Tabalong Dawis. Kauban ni Sheila Virginia. Og sa tanan nako mga relatives nga nasa Bohol. Hi ninyong tanan. I hope okay ra mo. Amping mo kanunay. Please like and subscribe sa akoang channel, Jean Bisaya. Amping mo kanunay. God bless you all. Daghang salamat. Bye-bye.